Uyaw kay nga bata o, babaeng buhat ni Sakag Lubi. Oy lang! Kung sa man ka diha? Ha? Saan man ni mo? Ibaligyan ni mo? Naog sabi dali. Sus, Ginoo, babae. Babae, mga buhat saka mga Lubi. Tabi mo Sakag Lubi nga bata. Eh. Dali. Alisa. Grabe kalibon dia, pasing may halas dia ha. Ali. Imong ibaligya. Oh, sir. Sus taon pod. Kahabog ka ng alubi imong gisaka o. Mo gyud imong trabaho magsaka kag lubi? Oh, sir. Mao? Hama din mong mama. Sa balay, sir. Kung papa kay. Kuan. Biyaan ni sir. Gibiyaan mo siyang papa. Pila na mo katuig gibiyaan siyang papa? Biyaan na sa isa semana, sir. Tapos balikan na po niya. Aw, usa may biyaan na mo siyang papa unya balikan na pud mo. Hama din imong papa ron. Nasa uma, sir. Sa bukid. Nasa bukid imong mama. Sa balay. Aw na sa inyong balay. Naglaba po ito, sir. Naglapa pod mama ngano na kauna-una magagsakag lubi. Kay tabi ra ba na kahabog o? Palit na ako og bugas, sir. Ipalit niyo og bugas? Wala day kay bugas sa inyong balay? Wala. Unsa man imong gibitbit? Karlang. Karlang unsaon pud imong karlang? Yung agon. Ha? Yung agon. Lugagon mo din imong karlang? Sus. Taon pod. Eh. Nag-eskwela pa ka? Wala pa, sir. Pagkulit na ako kay mga ko karlang. Mga kagkarlang. Nya, Napay magpasaka kay. Magpasaka po ko, sir. musaka po ka og. Lobi. Musaka po kag lubi. Pila mo po isuhol nimo? Ano, sir? Kaya nandun ang adlaw. Tag 100 ang adlaw? Unya ang gani pagsaka nimo anig lubi, pila may suhol nimo ani? Nandun na po, sir. 100 na. Haman nimo makuha ron. Nandun sa ubos, sir. Mo na sa ubos. Ikapila naman ni nimo kapunuan. Duha pa, sir. Ikaduha pa nimo kapunuan. Oh. Taon po nimo eh. Babae kang buhat ba pero dabi nimo musaka kag lubi. Tungkol sa kapagpilihan na mo, sir. Tungod sa kapobrehon ninyo. Itaka mo kaglubi, sir. Kay palit na mo og bugas. Sus, grabe ka bilib na po ni mga bata ka ba? Sabi ka tag-asa ng lubi mong gisaka o. Buhato na kong tanan, sir. Diskarte. Basta lang makatabang ko kung mama, sir. Buhato ni mo tanan para makatabang ka sa mong mama. O sige, ani na lang. Muuli na lang ka. Pila rin mong adlaw na? 100. 100. O tagaan na lang kag palit ni mong bugas o. Ipalit mga ni mong bugas ang suhola na. Ay, palit na ko, sir. O kana o. Kaya para di po ka magdungagan ng karlang. Dawat ah. Ako ang mga palit, sir. Ha? Ako naman kayo na. Walay problema. Ipalit na ni mong bugas ha. Yan ka ni. Ipalit na mong sudan. Dagay palit na ang bugas na, sir. Dagan na mo palit og bugas. O magpalit po kag sudan. Ha? Ah. Mauro jud din ninyong panihaponon karon? Oh, sir. Kanang karlang? Sus, taon pod. Eh. Nya hapon man ninyong balay. Layo pa, sir. Ito lang, sir. Aw dito pas unahan. Oh. Sige, ikaw uli na lang kaw sa inyo akaw. Ha? Sir, salamat din, sir. Sige, amping kanunay.